Hello, Hello. maayong udto, may ngapon, may buntag. Oh, may hapon. Kumusta man? Okay ra gyapon, Brad. Unsay kalagan na to, Brad? Kining sharing tagamay kay murag dugay naman ka ng hangyo nako nga video call. Way problema og sharing gamay. Daghano na to. Papayo ko naghahatag og time. Daghano na to dili jud gamayon. Ha? Daghano na to, dili jud. Connection, gakuan lang ko, wifi lang ko. Sige. Hindi, nung sa may atong maisigutan na ni. About sa kasuguan sa Dios. Kasuguan. Pwede ba? Pwede gyapon. Oo. Pwede gapon, dayon usa may pamagyan eh. Depende nimo, mangutana pug ko. Di antik ra gud ta. Oo. Balos-balos ta po na maka-record ka diha. Ga-record ko. Pwede ko mangayo ana inigkuan kay cellphone ra mo gud ako May problema, ga-record ta dire kay ingkasog kuan, nari gyapon tayo magamit. Magpa-send din ko nimo sa Messenger lang. Dili ra ba ni kuan, di basta taas na kayo ang MB, dili pwede sa Messenger. Kasagaran sa Messenger masin 3 ka minuto lang. 3 duha. Sige. Wala pa sa mana. So akong i-post dito sa Facebook. Imo lang nang ikopya, way problema na. Copy ka dito. Wala kung saan na nimo. Sige. Dayon ang akong mo present ko 3 minutes then mangutana ka unsa man. Pwede gyapon. Unsa man nimo about sa Sabat, about sa pagkaong gidili, sa church, unsa man imo larawan, unsa may kuan Ten mo? Commandments. 10 commandments. Sige. 10 Commandments. Sige. Pamatud-an ako nga ang 10 Commandments hangtod sa bagong tugon wala kini siya giusab. Wala gibungkag. Wala problema na, Brad. Wala na giusap. Wala na gibungkag. Watay problema na. Kami uyon na. Pero ang kuan lang ang Okay, kanang salamat. Kay wala problema, ang no? gitawag Sabat kaning gitawag moralo, okay na siya. Pero when we talk about sabatikal, ya kita maglalis kay ngano man gibungkag na ng Sabat. Walay kung moral, ang 10 Sabat, commandments, gibungkag. tara ng 10 commandments, moral. Pero kung sabatikal, way labot ng sabatikal. Okay, salamat kay wala kay problema sa 10 Commandments. Wala tayong problema. Moral, Nagproblema in ka? terms of moral, wala tayong problema. Pero pag may nga nga, Sabat, kinanglan yun ang magsabado, sabatikal, mo na giwala sa 10 commandments, gibungkag na, giilisa nagmoral. Okay. Lain tag topic dirita sa Sabat, gusto ka? Pwede gyapon, basig mora po na yung ganahan nimo, Okay. po na yung master nimo, okay gyapon. Pamatud-an ako nga ang Sabat walay katapusan. Sabat, walay katapusan. Tumala sa Biblia. Wag gyapon tay Sugo, problema. walay Wala gyapon tay katapusan. problema ana. Sabat. Ay, wala problema Sa diyan. kadala nga, wala tay problema sa Sabat nga walay Okay, tayo katapusan. tayo Pero ang lista. ato lang lalisan din kung unsang klaseng Sabat na. Sabat bang Sabado, Sabat bang Adlaw Sande. ikapito, adlaw ipapahulay. Adang ikapitong ipapahulay unsa man gyud adlaw na specify. Ang ikapito, sumala pa sa dictionary, sa Sabado man gyud na. Di magkakasala. Ay yung libro Asa ato pa ato lang brad, ani lang brad, ang klarohon na to dire unsa man gyud tinuod nga ikapitong adlaw ipapahulay sa mga Kristiyano, Sabado o Domingo ana lang. ang adlaw ipapahulay sa Hudiyo ug sa Kristiyano Sabado gyud. Bisag sa Kristiyano, panahon Kristiyano. So unsa may imong So wala ako ipasan. unsa may imong baruganan ani, Biblia ra ka o mogamit kag mga laing source like dictionary or mga unsa ba? Sumala sa Biblia ta kay mao na pundasyon sa kamatuan. So dili Ang na tanang way tay gamit tayo og dictionary lang, encyclopedia way tay ninyo. gamit tayo og lain nga mga librong Catechism di Catholic Church, Biblia ra kita ha. Apil libro ninyo Brad kay mo pamatuod pa po ninyo libro. Biblia ra man ka atong gamiton. Biblia ra man ka atong Apil na tayo libro. Asa ato pa, mogamit kag libro na mo, wala lay labot tong mga dictionary o encyclopedia. Encyclopedia gamita pero makuan ta ka naron. Ako ka pagutanon na kung magamit ka. sa Depende na kung magamit. Sige, ano lang, standard reference lang ta. Dayon, standard reference og mga referensya plus Biblia lang kay nigamit na mo kag libro sa Katoliko. So,
atong sakyan ng imuhang gitawag uga mga referensya lang sa no kay ko dapat nga mo gamit kag librong katoliko mo gamit pud mig librong sa Badista balusana ra gud puta. Okay, pero ang atong topic karon kay mo ra man sa panahon about sa Sabat ha. Sige, way Adlaw problema. ang ikapito nga mao ang Sabado. Way problema Walay na. connection. Way problema. Okay, o present na ko. Present na ko. Sige, present lang. Okay, pamatud-an ako nga ang adlaw ni papahulay nga mao ang Sabado. Nagpadayon kini hangtod sa panahong Kristiyano. O panahong Kristiyano nagpadayon kini sumala sa Biblia. Ang pagpamatuod sa Seventh-day Adventist dili tanang pagpamatuod litra por litra apan sumala sa masabot. Okay? Ngano man ang essence sa adlaw nga igpapahulay sa daan nga tugon. I hope nakapalo si Brother Gapo ani. Ang essence sa adlaw nga igpapahulay sa daang tugon, sugo nga walay katapusan. Kanang sugo nga walay katapusan bisan pa sa daang tugon gisulti dili pwede tapuson oy. Hangtod sa panahong Kristiyano magpabilin ang sugo. Unya dili niya mabasa nga ang adlaw nga igpapahulay gilista na og Domingo sa panahong Kristiyano. Wa kay mabasa nga ang adlaw ipapahulay kapitulo bersikulo sa Biblia nga ang adlaw ipapahulay sa mga Kristiyano Domingo na. Dili na mabasa. Makapasalig kita ni ana. Wa kay tikso na. So busa unsa mang tikso atong basahon karon? No? Nag-ingon dire ang kining gitawag nato og buhat 13. Ura ba na manghulay? Na. La Apostol Pablo. Sila ang first Christian. Mangutana ng teksto niya, taga-taga. Pero sa iyong libro. Sa iyong libro, ang first Christian nagbantay og Sabado. Dili ka kaingon nga ang Kristiyano dili magbantay sa Sabado, nagbantay sa Sabado. Si Kristo nagmatinumanon sa Sabado. Inyong libro nagpamatuod yan na. Kung si Kristo nagmatinumanon sa Sabado, aon sa mantang nga sumusunod niya. Si Christ man atong sumusunod. Si Christ man ang ulo sa church. So siya ang sundon. Wa man sa gasimbag adlaw Domingo. Kung mabasa nimo na, makapuntos ka ni nga diskusyon karon. Pero di ka kabasa, wag yun, apikig yun. Apikig yung pamatuod sa mga safety. Kung mabasa nimo Ang brad kadala brada katong giingon nimo nga apiki ang Catholic Fitipinder kung dili mabasa ang Sunday Sabat mo batoy mong bot pasabot. kung mabasa nimo nga si Christ Sunday iyang Sabat nga gikip. Sige Piki sige. yun. Sige. Okay, Brad, so ligon ang mga pagpamatuod kaya naman sa Biblia ang pag-describe sa adlaw nga kapito nga mao ang Sabado. Klaro kayo, Leviticus 16:31. Mao ang sugo usa ka balaod nga walay katapusan. So walay katapusan ang sugo nga adlaw nga igpapahulay. Bisan pa may gihatag sa mga Hudiyo. Yes, gihatag sa mga Hudiyo. Accept ko ana. Pero ang sugo nga balaod nga adlaw nga igpapahulay walay katapusan. Unsa man isugo? Sabado man sa dang tugon. Admitted man mo nga ang nasa dang tugon nga adlaw ipapahulay Sabado. I know, pero walay katapusan. Dayon, irita sa inyo nga Biblia nga giangkon. Uyuna na to sa walay pagtugot ang paglinyo nga ang Biblia. Kristohanong katilingban. Marcos 2:27. Para ang kisang ipapahulay para sa tanang po. Pamatuti nga ang mga sinudi tao para kamtos ka kado ipapahulay alang sa tao. So, una ang tuod o andang mutubag sa mga utan. Bale, minuto po na brad. Mayroon na akong panguta brad. Kadali lang nga naman yung gahang mo na akong cellphone. Kadalang. Okay. Nadungog ko ni mo? Nadungog
Nadungog. Pila ka minuto imong pangutana? 2 minuto na. Brad. Ako sa ning palungon. Brad, palungon Okay, sa nako okay. ni din. Manawag kog balik nimo karon kay na-off man ni akong sa man ni. Kadalang murag wala man ni gadag na kong timer diri sa record. Andang ano. Sige, sumod ito Sige bro. Yato sa gamay ning ano. Bro, amat kayo. Okay, ano akong pangutana bro? Inani akong pangutana. Wala gilisan ang Sige. pahulay sa mong giwali. Muni una na akong pangutana ha. Sumala dire sa Hebreon kapitulo 4 bersikulo 8. Basahon niya. 4:8. Unsa brad, unsa na nga Biblia? I-present. Maayong balita Biblia ni ako ang gigamit. Og King James pwede ra sad. Pero- Mayong balita. pero Ang yang kon. Kining nailugo sa 70 ABS para bigmuhin ka angkos katolika. Na. Gani lang. Hebrehanon Unsa ingon? Sige. 4:8. Niingon man. Kay kung si Josue, 4:8 sa Hebrehanon. Kay kung si Josue nakahatag pa kanilag pahulay, ang Dios dili na lang unta maghisgot og lain pang adlaw. So si Josue wa gid ay sa kahatag og pahulay. Wala kahatag og pahulay mo tong deklarasyon sa Dios nga naghisgot na lang siya laing adlaw. Ang pangutana bro, unsa man ning adlaw nga laing adlaw nga giingon diri Hebrehanon 4:8. Ang tema pamatudan nga adoy pay nagpabilin. Ingon ka nga wala gilisan Unsa nga dawa ang Ingon ka nga wala gilisan, matud nimo wala wala gilisan gilisan. ang adlaw ng papahulay niya karon kay diri giingon man kay kun si Josue nakahatag pa kanila pahulay, ang Dios dili na lang unta magisgot og laing adlaw. So naay giilis nga laing adlaw. Tana unsa ning adlaw nga giilis laing adlaw? ang Hebreanon 4:8 walay word nga ilis. Walay word nga ilis. Sige. Nang mangutana ka, Unsa man ning wala adlaw nga ang ilis, laing adlaw? yes, wala ilis eh. Unsa man ning laing adlaw diri giingon sa Dios nga dili na unta maghisgot og laing adlaw. Ha? Unsa man ning laing adlaw diri giingon? Laing adlaw diha. Sabad. Sabado laing Sabado. Sabado laing adlaw. Yes, Sabado. Dili na laing adlaw maurang adlaw na o Sabado. Ayaw pagkomentaryo pangutana imong katungod. Mangutan na lagi ko. Basahan ka. Mangutan na lagi ko. Iyong Biblia. Di na laing adlaw maurang ng adlaw kay Sabado raman day gyapon. Sabagong tugon. Mao gani na akong pagpamatuod, brad. Ina ni akong pagpamatuod. What si ni Kristo ang adlaw ipapahulay into Sunday. Bisan pa if gamito na nimo nang Hebreanon 4:8, wala man puy Sunday dia. Okay. So base aning Biblia sa Kristohanong katilingban, nakakita ko si Murel, si Mama sa ning gigamit, ako po ning gamiton karon. So, dere akong basahon na sa Genesis 2. Sunod ipunta na. Sa Genesis 2:3 ingon man gibag-o ni Hesus kining pahulay pinaagi sa iyang pagkabanhaw sa adlaw human sa Sabado mao man gani nga gipili sa mga apostol nga ang Domingo isip adlaw sa katiguman sa mga Kristiyanos samtang ang Sabado gigahin alang sa mga Hudyo nga wala motuo ni Kristo. Biblia man akong gibasa ang pangutanan nako isalikway nimo ning Biblia o imo ning dawaton? Komentary sa iyong pare. Huwag ko mamutan ng komentary manis pare. Isalikway ni mo ning Biblia o imo ning dawaton? Tubag. Dili na ko uyunan. Nganuman. Wala man kay teksto nga gibasyan ini. Komentary sa inyong pare. Okay. So, Ano dito. yung pangutana ka ng lisod? Sige, dire ko sa Greek Interlineal Tagalog. Gigamit ni Bacalaris sa Tinagalog nga translation. Gagamit ka Greek. Lagi, sa Tinagalog. Maya na. Sa Tinagalog nga translation ha. Sa San Mateo 28:1. Pagkatapos at ng mga Sabat,
sa pagbukang liwayway sa isa ng mga sabat. Naay ba ka sabat? Pangutana. Kaning sabat din nga ikaduha. Mao man gining Domingo. Para asa ni nga sabat? Sabat ni Sayawa o sabat sa mga Kristiyano? Ay mong gigamit ang Mateo 28, Brad. Unsa to, Brad? Mateo Iputol ni Mateo. 28:1. Ningon man, pagkatapos Okay, 28:1. at ng mga sabat sa pagbukang liwayway sa isa ng mga sabat dinisayon ta human molabay ang adlaw ng igpapahulay sa pagbanag-banag na sa laing adlaw ng igpapahulay. Pangutana, unsa man ning laing adlaw ng igpapahulay diri para asa ni sa Kristiyano nis mga yawa? Kung milay nga adlaw nga ipapahulay sa Sabado na. Kay ang sunod adlaw Domingo, pagkaadlawon sa adlaw Domingo ang sunod niya na. Sa ato pa kay diri giingon man bukok sabat uyon na ka nga ang Domingo sabat pod. Ang milabay Domingo. Adili adlaw nga ipapahulay. Dayon sa pagkakaadlawon Sabado. Okay. Na ako'y ingon man gud ka nga mogamit Bisag ka sa inyo nga Biblia, mabasa mo na, may balita. ingon man gud ko ingon man gud ka nga mogamit kag librong Katoliko so mogamit pug og librong sa Badista kaning dakong paglaom. Sa pahina 394 mingon man pahina 40 ang adlaw igpapahulay sa mga Waldinis. Ningon din ni klaro nga apan diin pinaagi sa nasabtan nga pagpitsa sukad sa reformasyon ang pulong nga Domingo ginahubad na nga sabat o igpapahulay mo yun po gani O yun ko na. go Sakto na. Ang imong pagsabot mo'y nasayop. Ang explanation, ginahubad na. Kinsa ang kahubad? Wala ga-refer kang Christ. Wala ga-refer sa mga apostoles. Ang Okay. kahubad, ang mga tao. Sama sa Roman Catholic Church. Atong Okay. basahon sa iyong libro. Inyong gihubad. Pero, nahimo ng Domingo ang adlaw ng ipapahulay. Klaro man eh. okay Gihubad ninyo. last na lang ning Tulong na pangutana. last na lang ning pangutana kay murag tulo naman daw ito ka minuto o last na ni sige Wala na yun. Last. apan ang kaning mao gyapon nga libro ha dakong paglaom sa 258 nga page apan ang iglesia nga gimanduan ni Jesucristo og giniyahan sa espiritu sa Dios maoy nagpuli sa Domingo alang sa Sabado busa at karon gibalaan ang nahauna dili ang ikapito nga adlaw ang Domingo nagkahulugan karon nga mao ang adlaw sa Ginoo dawato nimo ning sulat ni Sister White o imo ning ni Anhing White o imo ning Isalikway Tubag. Inani akong tubag, Brad. Hinaot dili nimo putlo ng video ha. Padayon gyud akong tubag. Oh. I-upload gyud sa imong mga video. dawato ni Isalikway Ang tubag sakto ang naa sa sulat ni Ellen White. Apan ang mensahe wala nimo masabte. Ang mensahe ginausab na nila. Wala giingon si Ellen White nga giusab ni Kristo. Wala giingon si Ellen White giusab sa apostoles. okay Wala kaingon. Bro. Ginausab na nila ang adlaw ipapawlay into Sunday. okay bro Sila mo'y kausap. okay salamat kayo bro sa imong salamat kayo sa imong pag-uyon nga sakto dahil ni si Okay, Sister salamat. White Hinaot din mo na putlon. Walay dili butlon kay sakto gud si Sister White. Salamat kayo. Muni mga sabadista. Sige, ikaw na mo. Okay, present ko. Sa pagsukap. Sa ako na imong giingon. Ano ni Maura na? Okay, present ko. Say. Basta mo yung ano. Sige. Okay. Muuli na mo ron tay? Uli ko mo. Pahatod lang ni. Lain ng pahatod tay kay murag di man ako kaya mo hatod ron tay. Sige, mo present Sige, ko ha. pagsukap. Mo present ko ha. 3 minutos. Okay, 3 minutos. Akong timeman sa dire kay para kuan kadali lang nga 3 minutos asam ning ato ang timer dire. Timer 3 minutos start. Nag-time ko ha. Time ko. Sige. Sige. Kaning giingon nimo nga Sabat, although imo man yung ipamugos nga ang Sabat gyud brad kinahanglan Sabado gyud kanang Domingo. Nagikita ng Domingo, manay klaro ng Domingo, manay kangho kay di man Ginoo gisugo ana. Nya wara bagay mabasa sa Biblia nga si Kristo hingpahulay Domingo. Mao ni imuhang nasulod sa panguna-huna nya. Karon
Ingon naman ka nga, gi-accept ko na nga, anang nas mga Hudyo, accept na ko na. So, wala na tayo lalis, ani, kay accept naman dahil mo na. Nga alang ras mga Hudyo. So, pag ingon tag-alang sa mga Hudyo, wala gito labot ng mga dili Hudyo. Tinuod ba na? Kaya naman na sa Deuteronomio, Kapitulo 5, versikulo 15 nga, atong basahon ng Biblia sa ha, para dili tama sa wayan na ning atong mga viewers karon nga, nagbot-buot na isgapo. 15 ha, hinumdumin ninyo nga ulipon usab kamo didto sa Ehipto o gipagawas kamo sa Ginoo nga inyong Dios pinaagi sa iyang dakong gahom busa gisugo kamo sa Ginoo nga inyong Dios pagtamod sa adlaw igpapahulay term kamo mga Israelyata na nga naulipon sa kamot sa Ehiptohanon wa gilabot ang taga-Amerika Pinoy wa tilabot ana kay di man ta mga Israelyata so ang gisugo ana katurag yung mga Hudeyo sakto tong imong gingon asip ko ana Hudyo ang gisugo accept ko why problema karon ang dako na kong thumbs up ani kay ikaw mismo miingon nga sakto gining gisuwat ni Sister White nga apan ang iglesia nga gimanduan ni Jesucristo giniyahan sa Espiritu sa Dios mao'y nagpuli sa Domingo alang sa Sabado busa ato na karon igalaan ang nahauna og dili ang ikapito nga adlaw ang Domingo nagkahulugan karon nga mao ang adlaw sa Ginoo sakto si Sister White matud nimo si Anhing White sakto gyud pero ang imo lang supa kani ang ako lang pagsabot ko no so dili na ta munit pagsabot kay ngano man natay panultihon sa mga maalam nga tao nga wise man baka na mga wise man one word is enough for a wise man bisan pag siguro mga grade 1 section tambis makasabot na gyud ani nya kaning imong giingon nga hapit akong oras kaning imong giingon nga wala man giilisan ang adlaw igpapahulay unsa may giingon sa Iwanon 4:8 kay kung si Josue nakahatag pa kanila pahulay ang Dios di na unta magisgot og laing adlaw naay gisgutan ng Dios nga laing adlaw unsa man ning adlaw ang laing ka gani nagsabado naa ba day adlaw laing Sabado ra gyapon kanang moingon ta nga ang atong meeting ha magsit lang tag meeting sa laing adlaw kay murag konflikto man adlaw so pag moingon tag laing adlaw nga Martes ra gyapon or kin Domingo ra gyapon di na laing adlaw mao ra nang adlaw ato lang i-move og lain nga schedule ana unta na pero wa man moingon diri move laing schedule laing adlaw man so pag laing adlaw di na kita moingon nga Sabado ra gyapon na dili oy so klaro kayo mga igala nga wala naka kuan ba wala nakapasar ni atong amigo nga mga salag Sabado na disgrasya ang Sabado para ra ginas mga Hudyo di gina para sa mga Kristiyano ningon siya nga ang panapos niya ko kay hapit na ningon siya nga ang Biblia komentaryo man sa mga pari ba gato kong gibasa komentaryo sa pari komentaryo sa pastor the fact na as Biblia ato ginatuohan pero wala mo koy oras daghang salamat pwede na ka makapangutana God bless. Okay, salamat kayo. Andam na kumangutana. O, pwede na kumangutana? Pwede na kayo. Time ko dia. 3 minutos. Sige reset. Sige, go ahead. Unang pangutana. Imong gisupak nga papaulan sa Sabado, giilisan na ni Kristo. Pangutana. Unsay giilis nga adlaw? Giilis nga adlaw Domingo. Mo bitaw na brad kung atong tanawon bitaw ang tawag aning ni ang sa senaryo sa Biblia ang mga apostol na nimba jud sa adlaw nga Domingo di jud Sabado. Klaro kay brad. Sige, god. Sunod sa pangutana. Matod imo Domingo ang giilis nga adlaw. Imong gigamit ang Hebreanon 4 bersikulo 8. Pangutana, do na ba kay ikapamatuod nga Domingo na? Yes or no? Naa Japon brad kay ngano? Laing adlaw man nya unsa man ning laing adlaw? Base na sa mga gitawag na tog Bible scholar kani mga footnote sa Biblia, mo na to atong gibasa ganina Genesis 2:3 nga giilisan gyud ni Kristo. Sunod ka pangutana. Sige. Sunod ka pangutana. Imo mo gikutlo ang Hebreanon 4:8. Pagabot sa versikulo 9, dunay nagpabilin nga adlaw. Nga kapanglayan sa Dios. Pangutana, unsa ning adlaw? Okay. Sabado, Domingo. Domingo na laing adlaw man. Mo bitaw ning ang Sabat. Naara man na wala man na mawala sakto tong gingon nimo ginanga. Moyon ka ba brad nga mawala na. Pero laing adlaw na mo nang mingon da sa 9 busa nagpabilin pa nga naay adlaw igpapahulay sa Dios. Pero laing adlaw na. Mangingon kag laing adlaw sa Sabado. Okay, salamat.
Matod nimo Domingo ang sa Hebreanon 4:9. Oh. Kung doon ako'y mabasa sa inyong Biblia, nga Sabado ang nagpabilin. O yun na nimo nga pili ka karon? Latina Vulgata kani. Dili ko muuyon Ay, salamat. Okay, dili ko muuyon nga pildi ko kay ngano man kanang gigamit nimo Latina Vulgata nga mabasa busa aduna pay nagpabiling Sabado. That is dynamic form of translation. Ang Sabado nga gisgutan di ana Sabat day na dili Saturday. Mo na kung i-connect nato sa dictionary bitaw no, kining gitawag nato Spanish dictionary, ang Sunday gitawag japog Sabado. Okay, salamat. Bago diha, adunay gibilin nga adlaw nga Sabado. Oh. Sa pahulay alang sa lungsod sa Dios. Oh. Pangutana, sipyat ang pagkasulti niini nga maong Biblia o husto? Okay, husto ang giingon sa Biblia pero dili na maong Sabado. Ano na sa? Husto ang giingon sa Biblia pero dili na mao ang Sabado nga naa sa tong kalendaryo karon. Unsa man na? Sabat day, dili Saturday. Pag moingon tag Sabado, mao na ang adlaw nga repirado sa igpapahulay. Laing adlaw Domingo na. Sunday, Sabado gyapon base sa Spanish dictionary. Okay. Salamat. Sunod nga pangutana. Sunod tubag. Mato ni mo giilisan ni Jesus Christ ang adlaw Sabado intos Sunday. Nganong wala may mabasa sa Biblia nga si Jesus Christ nagmatinumanon sa adlaw Domingo. Nganong wala basa? Tungod kay ang gisunod ni Kristo balaod sa mga Hudyo kay under man sa Hudyo sa una normal kay ang kanang mo yung tagpahulay Sabado giapil na sa civil law sa mga Hudyo mo nang kumuadto kag Hudyo bisag di ka Hudyo apil ka sila hadto sabat-sabat pero kung moabot ta kag Pilipinas ay nakag-apil sumo nang mayon kang anong wala may Sunod nga pangutana. sige Sunod nga pangutana. Nagingon ang Juan 14:6, I am the way, the truth, and the life. Si Kristo nagmatinumanon sa adlaw Sabado. Kay kung siya ang dalan, nganong dili man ka mutuman sa Sabado. Okay. Ano yung Dili ta mutuman sa Sabado kay ngano man in the first place dili man ta mga Judaism religion. Si Kristo under man tos balaod sa mga Hudyo mo nang mutuman siya kay di siya mutuman mahulog sa giris dito pero naay mga senaryo nga wala gid siya nagtuman gabungkag siya mo nang gipatay sa mga Hudyo. Matod nimo gibungkag niya ang adlaw Sabado. Karon lang, bago lang gapasa imong baba. Bago lang kayo ha. Kung doon ako'y mabasa sa inyong libro nga si Jesus Christ wala bungkaga ang Sabado. Uyunan ni mga pildi ka karon. Diyan sa inyong libro, kung nakay mabasa, kabaw mo ko na yung basahon, kaning 10 Commandments, no? Namasad ko, ana. Jesus never broke the Sabbath. Sabbath lang. Pero ang term nga Sabado, ang term nga Sabado, gibungkag ni Kristo, pero ang Sabbath, wala na bungkaga. Nagpabilin raman na, moral. Sige, go. Pero, nganong mabasa man sa inyong libro nga Jesus and his family faithfully attended the Saturday community celebrations. Natural. Kung gibungkag, nganong faithfully man si Jesus Christ nining Sabado. Okay, natural kay naaman sila sa mga Hudyo nga nasod. Muna kung giingon nimo, civil law. Sunod ka pangutana. Last ka pangutana, Brad Gapo. Nakasiguro ka ba nga walay Kristiyano nagbantay sa Sabado? Nakasiguro ko. Yes or no? Nakasiguro ko. 100%, 1,000% pa kung mahimo, 2,000% pa mahimo. Nga naman, kay ang human na matay si Jesucristo, pagkabanhaw niya, ang mga tinunan ni Kristo, nisimba, adlong Domingo, San Mateo 28:9, unya, napagyod sa San Juan, Kapitulo 20, versikulo 19, nagtigom sila adlaw nga Domingo. Buhat, Kapitulo 20, versikulo 7, we meet on Sunday to worship and celebrate Master Supper. Isto. Ana! Sunod ka na, last. Diba, last? Uy, Dave, saan kadagan mo? Ganahan ka kung mangutana kag kadagan. 100% nakasiguro ka, last na lang ha. Hangyo. Abisa pag gano'n Matod mo 100% kining nakasiguro ka. Nganong naaman sa iyong libro ng early Christian nagbantay og Sabado pangkasi ka po.
Unsa nga page? Anong Unsa nga page? edit? Unsa nga page? Page 83. 83. Ang early Christian. Basahon ako. Tuwa, di ba rin? 83. Sa batong mundo. 83. Ano man eh? Oh, dara. Early Ang Christian. taas ako. At wasog basa. Atong tiwas basa. Nas number 1. Early Christian. For the first 16 years, 330 to 49 AD, the majority of Christians were Jews. Oh, and they keep a double weekly celebration on Saturday to perform Saturday! lang, to perform all the preception of the law of Moses, and on Sunday to celebrate the Eucharist in commemoration of the Lord's Eucharist. resurrection. Giputol. Nabasa. Ang essence sa akong pangutana, ang punto sa akong pangutana, mabasa ba ngang tunay sa nga nagbatay ba do? Katong Unya, mga- mabasa mismo sa Biblia Okay, ka 100%. katong mga Dili mabasa. Kristiyano, gingon dire nga katong mga Kristiyano, mga Hudyo. Sa klaro kayo katong mga Christian we're Jews, katong mga Hudyo. Unya double lang selebrasyon nga naman kay naaman sila sa nasod sa Hudyo. Normal nga kung naakas nasod dire sa amuang sa lungsod namo sa labason, kung moingon ni dire nga bawal manigarilyo nya hilig kag panigarilyo, ayaw jud panigarilyo dire kay amuam nang balaod. Normal na siya kay kung magsupak-supak kas balaod, madakpan jud ka. Oh. Okay, salamat. Salamat, Salamat, salamat. Brad. So, God bless, God bless. sige. Naalam ko'y gamay pangutana ba? Sige. Kaning nakoy nadunggan nimong reels ganina nga wala man ginganlan ni Kristo ang San Mateo 16:18 munang imong Mateo 16:18. wala ginganlan ni Kristo. Nganong ginganlan man po na inyong simbahan, Brad? Nga wa man din na ginganlan ni Kristo. Okay, salamat. Kasayon sa pangutana. Nganong giganlan, ako naman ang gitubag sa reels for identification of the church. For identification. Pero dili basihan ang pangalan sa kamaturan. For example, Juan Apostolic Roman Catholic Church. Dili na may basihan nga mauna ang tinuod. Kay di na mabasa nga ginganlan ni Jesus Christ o Roman Catholic Church. So kamo, Di Brad, mabasa. unsa man mo nga mga grupo, Brad, protestante mo o di mo protestante? Sa important na. Unsa man mo, protestante mo o di mo protestante? Butante me. Protestant pa, protestant. Protestante mi sa Roman Catholic Church. Di may protestante sa doktrina nga naa sa Biblia. Sa ato pa di ay. Ano, Isor? Pero protestante jud mo. Protestante sa Roman Catholic Church. Nga naman, ang Roman Catholic Church wala giusab ang Sabado into Sunday. Okay. Kamu may giusab? Kami, Sa una ko, sa iyong libro, dili na. unsa klaruha. I-change man ninyo. Asa nga libro? Unsa nga libro na? Bisag diri sa Ten Commandments. Okay. Dili lang ko sa Biblia, Isa Brad. man ninyo nga Sa walay Biblia buksan lang ko, sa sa Biblia? Biblia lang ko kay dili sa tanang libro ninyo. Sa Biblia lang ko kaning Latina Vulgata ba kay imo man ning gigamit ganina god nga tawag aning ni ang Sabado. nay Sabado. Daraw karaan na kay ko langkat na magaling ning kabiran niyo. Ningon sa San Lucas kapitulo 6 bersikulo 1 uluhan. Si Jesus mibatok sa mga Sabadista. Ang akong pangutana, bro, unsa may imong nadungog sa akong nabasa si Kristo dibatok sa mga Sabadista o si Kristo wala mo batok sa mga Sabadista? Dili magsakit akong tiyan. Kung mabasa na ko na nga si Jesus tok sa Sabadista, dili magsakit akong tiyan. Ako mangutana, Yan naman. Brad, wa ko mangutana Ang Sabadista. sa kadalang. Wala ko mangutana kung magsakit ba nimo tiyan. Ako ba, unsa may nadungog nimo sa akong gibasa si Kristo dibatok sa mga Sabadista o si Kristo wala mo bubatok? At klaro nga diya, gibatok sa Sabadista. Duha ka klase ang Sabadista, Brad Gaps. Sabadista nga dili motuo ni Kristo. O Sabadista nga nagtuo kang Kristo. Ang gibatok ni Jesus Christ nga Sabadista mao ang iskriba o parisiyo. Dili motuo nga si Kristo Mesias. Okay. Lain pangutana, bro. Sabtagod mo na, Gaps. Si San Juan namahayag siya, namahayag si San Wala may permi na nangutana. Oh, sige, last na lang ni. Si San Juan Wala namahayag naman siya. sa agreement. Oh, lagi, namahayag siya. Last na lang ni. Si San Juan namahayag siya Latina Vulgata gyapon.
Juan 5:18. Sige, last. Oh, busa tungod niini. Bisamot pagpaninguhag patay kaniyang mga Hudyo. Kay dili lamang iyang gibungkag ang Sabado. Brad, unsa may nadungog nimo sa akong gibasa, Brad? Gibungkag ang Sabado o wala bungkag ang Sabado? Ang nasa 1:5:18 so tubag ha. Tungod ini nasuko sila pagayo. Tungod kay gilapas daw nila ang adlong ipapahulay. Gilapas daw ni Kristo. Brad. Akusasyon kana sa Ako Hudyo. mga akusasyon ba ni sa mga Hudyo? Unsay nadungog nimo sa akong gibasa? Gibungkag ang Sabado, wala bungkag ang Sabado. Ang imong pangutana is palasi. Ayaw mo buti sa akong atubag. Nga naman, ang imong pangutana dili kategorikal. Di ka kaipit na ko, Brad Caps. Dili kag I-explain kategorikal ko na. nga sa 1:18, akusasyon sa Hudyo, imo lang diuyonan ang akusasyon sa Hudyo, busa nito ka sa Hudyo. Brad, ako di na lang ka nako pugsa na. Ako lang tagan lang nako ni gamay nga kanang gitawag payag. Dili na akusasyon sa mga Hudyo kay mismong si San Juan mo'y nag-ingon ana. Kung si San Juan himuon nimong nasayop, ani na bakak si San Juan na. Si San Juan may nag-ingon, Okay. ni San Juan. Busa tungod ni ini. Bakon mo, Busa tungod ni ini. Ni samot inon pagpaningog patay ang mga Hudyo kay dili lamang iyang gibungkag sa Sabado. Gibungkag gid ni San Juan ni Kristo sa Sabado. Base sa giingon ni San Juan. Kung panalitan karon mo sa ingon ka nga 1:18, sa kadalan sa kalambro. Kung panalitan mo ingon mo ka nga akusasyon konklusyon naman na. sa Hudyo nga gisulat ni Juan. Dili sa ato pa dai nasayop tong konklusyon sa mga Dili Hudyo. sa Juan. Nga naman, iya lang gi-record ang konklusyon sa mga Hudyo. Sa ato pa sayop tong konklusyon sa mga Hudyo. Bro, murag, hinay na kaya akong koneksyon, naputol-putol na ganun mong tingog. Sayop yun tong konklusyon sa mga Hudyo. Pero may naman kag pangutan. Ala, kuan ba? Ako na naroon ba? Sayop ba tong konklusyon sa mga Hudyo? Kung saan putol na yung tingog, wala na yung signal. Adi na lang, di man ka madungog. Ato na lang niyop. Bro, next time na po bro, kay Sige. imitado akong oras. Sige, go ahead. Lamat. Salamat. Basta uyon na jud ka nga sakto tong sulat ni White nga ang iglesia gimanduan sa Espiritu Santo. basta. Nga mo'y nagbalin sa Basta Sabado uyon nga ka, Domingo. Sabado to na, walay Domingo, ni uyon magkang walay Domingo ha, bye-bye.